Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag sinong una-una. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung naduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadalaning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tagualan ko ninyo sa pangan nga Shirley, 25 anyos, single, may trabaho pero wa pa gyoy uyab. Itago na lang sabang akong address, kay basig mahibaw-an ko ani sa among boss. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa namatikdan namo sa among bagong manager. Taas siya, gwapo, puti, killer smile, pero ayaw lang gid padul-i. Aron inyong hisabtan, ingon ineng mga panghita po. Nakunot ibag manager day, og excited na gid kay ko. Excited man ka. Pasig istrikto na. Ay, okay ra gid kay ko na stricto day. Ana man gud ang mga boss ko. Tanang mga manager ba, dapat lang silang mag-inistrikto aron dili abuson sa ilang mga sakop. Unsa? Oy, day, dili na applicable sa tanan no, Shirley. Kay para nako, mas nindo pagyapon ang manager nga approachable ra. Ay basta, bahalag unsa na siya nga klase sa pagka-manager. Basta kay gwapo lang. Unsa? Kada bang, nindot sa atong mata matag adlaw ba? Kanang vitamin sa atong mga mata matag adlaw Wala boy. no, ambot lang gini mo, Shirley. Lain man din ang bote mo ipasabot, oy. What if babay na siya? Lalaki ko nuoy. Hopefully gwapo. Oh, di wow. Ay, ni mo, Shirley. Kami niyo naman siguro ka, girl. Who knows? Siya na din akong the one, ang akong ikadayon. Kung gwapo gani, mo apply ko niya pagka-secretary. Unsa? Ala no, apply dayon? Naman! Amo mo man ka, oy. Apply dayon, girl. Unsa man di ay, gawat gani. Ilason. Manager, gyud. Hello guys! Good morning! Welcome na ito atong bago na atong manager, si Sir Andre! Welcome, Welcome, Sir Andre! Gwapo lagi siya! Silom, oy, Shirley. Day, asa naman to siya, day? Uy, di ba nga ko naman to siya din sa kantin? O, bitaw. Mo bitaw atong kisundan. Ay, Tara! Siya nang nadapit sa may cashier. Nagka-order na day. Dali, atong naulon. Girl, ayaw lang ko pa obvious niya. Day, kung may gusto ka, ipakita yun da ni mo. Unsa? Huy, ayaw sad nang ipaklaro, oy. Kano sa pamanay ko magpakita ang motibo? Unya na kung maunhan na unya ko. Unsa? Yabaga ginumabayana ka, oy. Ay, aminin. May pagkagusto ka rin. Oy, day. FYI. Bisa gwapo na siya, dili na ko siya type. Sa? Kaya nga naman. Kagwapo ano niyo? Kagwapo ra gyud ay ang atong apason anang mga lalaki. Ay, syempre, good. Apil po ang bulsa. Og ang personality. Ha? Personality? Yes. Oh, mao na bitaw na. Gwapo, nindot og barog, taas ug sexy. I mean, dili gid kayo siya skinny ba? Medyo dakoon man siya. Dako ang iyang dughan. Pero basig muscles na. Ang buot na ko ipasabot ang iyang hygiene. Ha? Hygiene? Yes.
Tanawar ko na yung ilukanday. Nagbasa. Ha? O sa paglabay niya nato ganina, no? Katimahog yun ko, day. Mahog ilok, Shirley. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Type ko na gidunta kayo ang among bagong manager. Kay gwapo, taas, ug may built ang lawas. Paminaw na ako, nag-gym. Mao medyo dakon siya dughan og ingon man ang bukton. Apan, may usa ka nakapa-discourage na ko. O gusto na ko siyang tabangan. Unya, Unsa? O kung saon mo siya sa pagtabang? tabangan ako siya nga, masulbad na iyang problema. Ako siyang sikretohon sa pagsulti. Ano? Saon mo sa pagsulti? Imong ingnon nga, Sir, buo kag ilok. Kailangan mo gamit kag deodorant, ana. Ana? Siya ba? Ay, bigla aday. Kanang pasumbingay lang una ba? O baka ha, kung may okasyon, regaluhan ako siya, ana. Aron dili naman ni Maho og magbasa iyang ilok. Obvious na kayo. Yung gibawaan kag yun siyang ilok. Kay regaluhan ko na nimo siya gingon, ana. Deodorant? Og, besh, ngano di ay, nga mag-effort man jud kaayo ka, ana. Kay type lagi na ako kay siya, uy. Lumoy? Girl, good luck. Pag-must na lang daan. Unsa? Hoy, dili naman na regarding sa atong trabaho ang imong gi-search diha. Kami na mga pictures diha sa imong screen nga imong gi-google. Shh! Hala, about body odor, mga roll-ons. Nayabang na gyud ka, Shirley. Shh! Shh! Lagi ba? Hinaya lagi ng tingog ni mo. Besh, gusto lang ko makatabang niya kay... Actually, naluoy na ko niya, Besh. Kay dili lang kay kita ang nakabantay sa iyang apan. Ang tanan na day din hiya, uy. Di ganahan siyang presensya kay... Iyo lagi ko, no? Hoy, babay. Ayaw lang ko no pag-focus sa angay nimong itambal anak niya, be. Kanang mga roll-on diha. Ang proper hygiene niya, day. Ha? Kay basin ba, sa long sleeve na, nga murag iyang gibalik-balik gisulog. Ha? Diba? Mao man ang kulura ang iyang gisulob sa mga adlaw. Nya murag sa iyang gibalik ron. Ay, grabe siya, oh. Ganun kayo mong nabantayan, Jay. Yes. Basig maon ang baho niya sa ilok, day. Kay gibalik-balik niya nagsulob. Nya basin ka na sa iyang bugan, day. Laba pa ng baho. Kay basig nagbalik-balik sa na siyang sulob sa iyang brief. Unsa? Ew! Pwede na no. Ay, depende sa kahugawan sa tao. Og paminaw na ako, girl. Ingon ana na siya. Kay grabe. Wag yun siya makabantay sa iyang baho. Ew! Hugawan gyud tingali na siya sa ila, day. Sa iyang kaugalingon. Besh. Basta. Andam kong tabangan siya. Sayang gid kayo ang kakwapo ka maayog barog sa among manager. Kay minus jud kayo yung bad odor. Og naluoy ko. Apan, wa ko mahibaw kung unsaon ako siya sa pagtabang. Ang ako mga pangutana mo kining masunod. Unang pangutana, nganong may tao man gyud nga may bad odor? Kay naamang ko'y uban nga bisag wa pa mo gamit og deodorant, dili man ba og ilok og anghit? Ikaduhang pangutana, magbasa sa permi ang ilukan nga bahin sa long sleeve sa among boss. Tungod ba ka kay singtanon siya, mong manimaho gyud ang iyang ilok? Ikatulong pangutana, medyo nakabantay ko nga nag-gym ni siya. Tungod ba sab ka ana moong singtanon siya? O kaha, tungod kay murag nakabantay mi nga gibalik-balik niya pagsulob ang iyang sinina nga wa kalabhi. Ikaw pat og katapusan. Naluoy naman ko niya. Unsa man ako siya sa pagsulti aron nga ma-aware siya siyang baho nga dili siya ma-offend. Unsa may dapat akong isulti o i-recommend niya nga products nga gamito niya aron dili na siya manimaho. Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong suliran, Shirley.
Mayong adlaw mga suking tig paminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Once again, anay na sa bako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem kay medical doctor man ako, psychological, emotional ug behavioral nga mga problema kay usa man ako ka psychiatrist ug mga problema sa mga ginadiling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede kayo padala sa among email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o ba sa mong batan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga worrying will never change the outcome. Mao lagi ug mawori ta mo negative na ta atong unahuna di na mo gawas ang atong endogenous opiates atong adrenaline. Tamlay ta damo rin nga di na ma-realize ang gusto tong mahitabo sa atong kinabuhi. Okay? So ang atong magtatampo karong adlaw si Shirley, 35 years old, rather 25 years old. Taga Cebu City, single pa ni siya. Nga naa ni siya problema sa iyang manager ba to? Sumasa na bati na to ganina sa drama kay guwapo nga manager pero unsaon man nga murag sa to laig baho na body odor no ako lagi pa ning kamutan ni Sher nga matubag na ko ni imong mga pangutana no. So regards kamong tanan dinhi sa Cebu City ngadto sa mga nakadaog sa atong niaging eleksyon, congratulations ug ngadto sa wise swerte better luck next time no. Di man pwedeng duhay mayor, di man pwedeng duhay gobernador, usar man gyud no sa naay mapildi. So kan gud murag tennis, murag boxing or whatever competition no usar man gyud mo daog no, di man pwedeng duha. Okay, so regards mong tanan din sa Cebu ag asa na to ako mga listahan sa mga taga Cebu pero ako lagi ning lakbitan og regards ning mga lagyo sa Cebu kay permi ni siyang maminaw sa tong programa mga taga San Francisco no, San Francisco Southern Leyte bago ra manggug kong ning uli dito mayong pagpaminaw sa mga taga San Francisco, mga Ruben Gonzales, Quezon, Dagamni, Tulibas, Santisan, Puguso, Siklimi, Maricel Isklimni. Sorry di kay ko balog mga Roxan Dayok. Musta naman kada Roxan ug mga taga Cebu City mayong pagpaminaw di ay ni Joy Miller. Nabugula-gula ko na ila si Joy Miller o si Panfilo Mandawi. Ajaw Rakan Jaun. Marajaw Karajaw diha sa Siargao. Ma'am Juliet o Frank Kamingi. No? Musta naman murang atong Cloud9 diya sa General Luna. Nakana ko ng inyong lugar, no? Okay, unang pangutana ni Shirley. Nganong may mga tao man yun nga may bad odor. Kay naa mong koy uban nga bisan wala magamit og deodorant, dili man baho og ilok og angit. Well, magdepende ra gyud na sa inyong hygiene, Shirley, no? Ang kini manggong bad odor, no? Namoy mga tao nga singtanon. Amo ning gitawag sa among pinulungan sa mga doctors og hyperhidrosis. Singtanon gyud, lamano kasi ang kamot murag gikan naligo. Pero mole gina singtanon napay uban nga dry po kay skin. So ang kining baho sa ilo sa asa man sa dugan o asa napit sa lawas tungod ni kay ang bakterya diya sa atong skin mo breakdown sa acid sa atong singot nag-breakdown sa ang bakterya sa atong panit mo breakdown niya sa acid sa atong singot and in the process mao nang dili na mayo baho no something to do with hygiene pod no pero may kang maligo pod daw no mandabon kag mga antibacterial soap or daghan mata mga antideodorant nga imong ipahay dia nakini pong usay atong panamit no atong panamit ining atong diet usa po na no kay uban gani dito nakadto mo ko ng India pero lain gud sila baho gud kay ang mga Indian magod hilig kani sila mga sili kanang halang so duol kanila murag di ka kasabot murag lain gud di para sa ato ba no so wa ko mag-lockdown na ni mga Indian na mga dato ra ba ni mga tawala pero naa sila typical nga baho bitaw nga bisag kung saan ni magbutang og perfume mo gawas gud no so something to do with kanang hygiene no
manligo ka, manrapo ka regularly. Ikaduhang pangutana, magbasa sab pirmi ang ilukan nga bahin sa long sleeve sa among boss. Ibantayan gud mo Shirley imong boss da, murag imo siguro nga idol siguro no. Iyang imong crush no. Tungod ba ka kay singtanon siya maong manimahaw gyud ang iyang ilok, so ako na nanggingon naay mga tao nga singtanon hyperhidrosis no, manrapo siya taw-taw sington na pod no, iya ginang inunta sa iyang pagkasiya, iyang pagkatao no. So wisang singtanon ka pero magbutang ka dihag something nga man-neutralize ang baho sa imong singot kay kuan ba ang mga bacterial organism no, by using mga deodorants, naghaman na over the counter mga ganun mga deodorants, na apoy mga bisagrag alcohol gani no, or antibacterial soap or laundry soap pwede no, para mamatay gyud bakterya dia no. So mao na nga naagay mga tao nga singtanon no, apoy mga tao pod nga kanang lain gyud og inunta baho ang iyang lawas bisag magbutang siya mga something nga mga neutralize ni ana no. Kini po nga tong pang-misti pandamit pod kinahanglan limpyo pod no. Katulog pangutana medyo makabantay ko lagi nga nag-gym siya o mas mo explain na sa rason nga nung pirmi siyang gisingot kay mag-gym ka magington gyud ka ngonya wala kay time nga mag-shower mo dito nagkag-opisina, medyo naagay mabilin nga baho sa singot tungod basab ni maong sintanon siya o kaha tungod kay murag nakabantay mi nga balik-balik pug sulop ang iyang gisulot nga sinina ko no balik-balik. So siyempre kung buling na imong sinina nanimao ng singot gahapon nya pagkaugma mara po imong isulot, siyempre nagpabili ng daan ng baho plus ang baho nga bago ug ang baho nga daan magsagol na diha. So ang atong pagdamit kinahanglan mo pili tag mga sinina nga light cotton, wool, nabitaw ka na mo absorb og singot no, di po itong mga hamis, itong mga batik o ron sa diya kay muklaro ba ng singot ng mga sinaw ng mga sinina something nga kanang soft nga mo absorb ang singot kung naa gani dili kayo maklaro o makadaghan no. Okay, sunod nga pangutana, naluoy naman gud ko niya unsa man ako siya sa pagsulti aron nga ma-aware siya sa iyang baho nga dili siya ma-offend unsa may dapat na akong isulti o i-recommend niyang products nga gamiton aron dili na siya manimaho. Kay lagang kay tag mga product dili ko mo promote og anything daghan tayong mga deodorant ointment diha sa market no, nga imo lang ikuan nga imo lang pasumbingay nga sir mga ang gining imong sinina ba nindot man ni siya no, pero pare-pareha lang yung color ang kada adlaw but lang sakto ba na akong gisulti po no, ayo lang pag na sir wa makabagilis ba or mag nang imong sinina gahapon nga daghan siguro kag sinina sir nga pare-pareha color no, pero nindot pa siya positive way no, ayaw lagi kanang down no or imong insultohon kay imo ra ba ng boss basig muwada na kag trabaho nagkaugma. So nakasabot ka Shirley no, akong balikon na ay mga tao nga singtanon unya kining apple vinegar kanang suka o maka-neutralize na sa body odor no, o kanang mga limon pwede nang limon lemon juice maka-neutralize po na makasinaw makaputi po na sa imong ilok kilikili kung bali itom kag kilikili magbutang kag lemon juice o pwede ra sa na no. Pero kana mga inato mong nga pag-approach no, yan naman ta sa binago karon palit na lang dihag deodorant daghan kay na sa market no. So hinauta kasabot ka sa speaker nimo Shirley dinhi sa Cebu City. Once again ako si Dr. Rene Obra, thank you very much sa pagkanonayon yung pagpaminaw sa among mga program sa Armen. Taas kita greeting dinhi sa atong lugar. So regards diay sa mga taga Montenegro Shipping Lines magbiyaan og Dumaguete ug Siquijor, please respect your passengers kay muragwa mo respeto dia nga saba ba ko gamay muragwa mo seminar dia okay, so from all of us sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatak raman, daghang salamat ug maayong adlaw.